Ani ay mensahe sa usa ka doktor ug usa sa mga konsehal diri sa lungsod sa Balamban batok niining diskriminasyon nga nasinati sa mga frontliners. Hello mga taga Balamban, ako mga constituents. Mauni ang inyong konsehal, si Doc Lorna Gonzales. Konsehal and at the same time a doctor. Nialagi ko karon ni atubang ninyo kay na ako'y mensahe para natong tanan. Sayod naman ta karon no, nagatubang ta aning health crisis kining COVID-19 nga sakit. Nga ni-spread na gyud sa tibuok kalibutan. Sayod na pud ka nga naa na gyud tay usa ka kaso diri sa ato ang lungsod. Unfortunately, nakakaso na gyud ta. Unya kini ato ang pasyente, usa ka nurse RHU. Natakda ni siya tungod sa iyang trabaho. Dili ni tungod kay naglaag-laag, nag-party-party o unsa, tungkol sa trabaho niya. Busa, even sa ato pang unang mga panahon, 3 months ago, pagsugod aning pandemic, naanagyo yung mga health workers nag-face of discrimination. Mauni nga naagyo pasar ang probinsya o resolution, ordinance rather, on discrimination. Kunya ato na lang po ning gipasar by adopting it sa atuang SB diri sa Balamban. Mo ni ang resolution number 927-2020 and ordinance number 2020-08. Diri nakabutang unsay mga acts of discrimination nga mahimo sa ubang mga tao ngadto sa mga frontliners atong health workers. So usana ni kanang dili pasudlon sa boarding house, pabagan sa ilang silingan, dili pasudlon sa ilang mga balay, kanang dili pasakyon o mga public utility nga mga sakyanan o mga jeepney, o dili pasudlon gani mga food establishments and other services like supermarkets, public markets, bake shops, o inflicting physical injury nila like labayan sila o something like chlorine or gani ang uban na gani uban nga nurse sa syudad nga gikulata tungkol sa kahadlok sa mga tao. Naa po ni siya penalty. Kinahanglan natin penalty ang ordinansa para ma-prevent yung discrimination. So, ang usa ka penalty ani, tagaan sila og fine ang maka-violate aning ordinance na i-fine nga not exceeding 5,000 pesos or imprisonment not exceeding 1 year or both at the discretion of the court, or kung ay government employee or official nga mo violate aning ordinansa, mo discriminate atong frontliners, atong health workers, filean sila og administrative disciplinary action without prejudice to the filing of appropriate civil or criminal action in accordance with the Local Government Code of 1991. So aside sa administrative nga sanction nila, naa sa criminal action depende na ni sa health worker nga nakahiagom sa discrimination. Of course, kining tanan dili ni matuman kung dili sad mo file o complaint ang health worker nga na-discriminate, nahiagom og abuse. So mo ni akong suggestion, kung naka-experience mo og discrimination, abuse, verbal, bashing sa Facebook, bashing sa any kind of social media, pwede gyud mo file og kaso against aning mga tawhana. So, number 1, pwede mo magpa-platter sa barangay, pwede mo magpa-platter sa pulis. Pero, moan lang akong ihangyo ninyo, ato mga katawhan. Kitang tanan nahadlok, nagpanik sa taan ito mga sakitan. Pero labaw pa ni nahadlok atong mga frontliners, kay sila yun ay nag-atubang aning mga pasyente na aning sakit. So, hangyo lang yun nato, nako ninyong tanan. Kadili lang yun nato sila kamayon, biayon, or even make a mockery of their jobs. Or basulon nga nung nasakit sila. Kay dili na nila kagustuhan kung nasakit man o gani sila aning sakita. Maghinaot ko, magtinabangay ta, let us be kind and compassionate to each other, especially atong frontliners. Ato silang suportahan emotionally, mentally, and everything. Kay ang ilang trabaho risgo kaayo, nirisgo sila para natong tanan. So, ang last na ko message, stay safe, puyo sa balay, lakaw lang yun kung na importante. Daghang kaayong salamat.
Mao kato ang mensahe ni Doc Konsehal Lorna Gonzales. Para sa dugang nga mga balita, ilabi na sa kabahin ni ining COVID-19, palihog sa pag-like ug follow sa mga opisyal nga mga Facebook pages nga konektado sa LGU. Mao kini ang Alagad sa Balamban ug Abanti pa Balamban FB page. Para sa mga news video update sama niini, palihog sa pag-like and follow sa Balamban's Best. Kini si John Lloyd Tech.